man sa imong kabuton latas sa katlikan. Uban kanina ang ikaw nga dahon, o kang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag ka na kanino ang kagagahong mga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumog o himaya, hangtod sa kahangkoran.